So mayong hapon maigsoon at saka public confession kining inyong gibuhat. Hi again, it's me Michael Dollar. Welcome back to my channel. At saka public confession ang natabo karon. Og ang Lucas nagsulti nga mga nilibuang mga anghel nagahugyaw sa tulo ka buok. For example, sa tupa, isa ka Legion of Angels, isa ka Legion of Angels, isa ka Legion of Angels. Kasabot nga. Tibuok, komunidad sa langit naghugyaw tungod sa decision sa paglambigit sa public confession nga mao ang water baptism. So kasabot nga mao kini ang pinaka great decision. You had made the greatest, the hardest, the difficult decision you ever had. Okay ni ang gasama-sam sa Dios kadunay confession water baptism kay daghan ang makita ni ini kung usa ka balik tanaw sa gibuhat sa Dios. So it is your privilege, this is a real testimony sa usa ka Kristohanon nga nakiglambigit sa Dios ug mingon nga wala na siya ibalikan kundi mauban siya sa Ginoo. Diri sa Mateo chapter 3 verse 13. Bunyagan si Jesus. Okay nang atong pinakahulagway gayon. Gaya na kang Pablo man to. Pasabot niya unsa ang kalugan sa baptism nga gilubong ang imong lawas kay makasala kini nga lawas unya gihawas ka gikan sa tubig aron magiguban ka sa Dios sa espirituhanon nga kahimtang. Diri gibuhat kini ni Jesus sa panahon nga si Juan Juan the Baptist maoy naghimog mga pagbautismo siya nag-perform. Ingon diri unya gikan sa lawigan sa Galilea niadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Pasabot niadto di siya determinado si Jesus niadto sa suba sa Jordan. Iya gid nang kaugalingon nga mga kaubuton. 14, dili unta mubunyag kaniya si Juan nga mingon, ako ang angay nimong bunyagan aron nganong ako naman ang Ginoon ang mubunyag kanimo. Dunay pagpaubos ni Juan, dili pasabot nga ni-reject siya. Ang gibuhat lang ni Juan is nagpaubos siya kay wala siya ay angay nga mubunyag sa manluluwas. Sabot dunay kinaiya sa John the Baptist nga wa say kuan, dili siya wa say katungod apan tubag si Jesus diri apan gitubag siya ni Jesus pasagdi lang nga mahitabo kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios bus amiuyon si Juan human gayon sa pagbunyag kang Jesus mikawas siya sa tubig unya naabli ang langit ug nakita niya ang espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdong kaniya pagbautismo kang Juan pagtuslo ni Juan kang Jesus dunay ay bulungang panghitabo. Naabli ang langit ug nakita niya ang espiritu, literal gyud naabli ang langit. Nakita ang espiritu sa Dios nga hulagway sa salampati. Kang salampati humble spirit na siya usa ka langgam nga pagusanon ray kinaiya sa dili mangita og samok. Peaceful na siya nga pasabot. Espiritu sa Dios. 17 ugo niya may tingog gikan sa langit nga nagingon kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo pasabot nga dila man si Jesucristo ang makalipay tungod sa nagsugot kita usab idawat nato si Jesucristo nga atong personal luwas ug nahimo kita anak sa Dios nan anak nakita sa Dios ug sa katapusang posisyon nagimo kita kaso diha gayud sa literal nga tubig nga din atong giisip ng tubig usa ka simbolo na pulong sa Dios ug naghawas ato gikan sa atong mga sala. Sa nining kahaponon, maglipay ang mga anghel, maglipay kita, maglipay kami uban sa iyong desisyon nga naghimo mo sa kanindot nga mapagpadayag sa inyong pagpangalagad sa Dios. Sa makausa pa, hawiran ta mo. Ginong Dios ining taknaa, ako nagampo, imong alagad o sa bulaton sa pagtinguha sa Christ sa Assembly of God. Ikaw ang among magbubuot, ikaw ang among ginaila nga among sundon
nga orasa kung ihalad kanimo si Sister Joylyn Apurbo uban sa iyang kapikas Ginoo Jorim uban sa iyang suon si Jale. Atod kami diya sa kanindot nga mga bulaton pag bautismo das tubig. Ang tubig simbolo kana nga naghugas sa ilang kanang mga sala. Amo sila halad kanimo, ako sila gihatod sa imong tilan. Tao na Ginoo ang maghimo kanila mga paisugon nga mga pakatiman, may sugon nga mga tinguha magpadayon. Tama kay Jesus nga naabli ang kalangitan ug nabati gayud sa mga katawhan ang imong pagkahimuot ng Kristo tungod kay na gibuhat ni Kristo ang usa ka nindot nga mga pagsunod pagbautismo. Ulagway ka na nga mas tanon si Jesus. O literal usab nakita ang salampati nitong dong sa iyang abaga. Pinoong Dios, salamat ang Espiritu mukunsad sa tulo ka binuhat na misunod kanimo. Pinoong Dios, ikaw magagahom kanila. Ikaw maghatod kanila kaligdong, kaligpon. Iiway sila sa usang matang sabot sa kaaway nga naghatod kanila sa mga dili maayo. Aba, akong gihalad kini nga mga kalag. O kay imo silang mga pinangra. Ang krus sa Kalbaryo, ang handong manasad ako, ngagugma mo, kipasan mong tanan, akong sala kapakyasan, nagmataugon ka, kay gibayran mo ako, gawas nun na kamatayan way kahon ang ayang kasimbahon pagkatahong sa gugma mo Jesus Against me, Michael Dollar. Welcome back to my channel.